16 anyos nga batang lalaki ug usa ka iro patay human na kuryentihan sa naputol nga live wire nga giingong napasagdan lang. Nahitabo kini sa Barangay Payaw sa Catbalogan City sa Samar. Ang detalye sa report ni Femari Dumabo. Daplin sa daan makita kini naghigda nga bata sulubang orange t-shirt. Tapad usab niini ang usa ka iro. Mato di FO2 Andrew Torres ang hepe sa Emergency Medical Services sa Catbalogan Fire Station. Kinsa mao niresponde sa alarma nga nahitabang insidente gahapon sa alas 12 sa udto. Apan nakadawat sila sa taho alauna na sa hapon. Sa ilang pag-abot, gitawagan pa nila ang Samelco Consumer Electric Company aron mapalong ang kuryente. Nasutang ang linya sa kuryente diin ang usa na higdaan na sa bata, live wire di ay. Gingong gikan ang bata naligo sa dagat ug paingon na untang mopauli. Gilang bata nga si Ion Ace Mosende. Naputol kasi yung may widening doon, isang construction company. Nag-uulog sila siguro ng lupa, tapos nasagi ata yung live wire. Opo. So yun po yung nangyari. Yung problema po kasi hindi nila kaagad ini-report. Actually ma'am, yung katabi niyang aso ma'am, bandang alas 5 pa daw ng umaga. Kasi sa tingin ko ma'am, parang hindi na yung aso. Kasi siguro yung bata 6 years old pa lang, na curious siya. Kasi tapos naapakan niya, basa pa siya. Dugang ni Torres nga diyang ilang gitabang patay na gyud ang bata. Usa karon sa ilang gisubay ang posibleng tulubagon sa kontraktor nga nagpahigay ng road widening sa lugar nga mao'y nakaputol sa live wire. Sabi daw nung isang witness kasi may dumaan doon ang mga sasakyan. Parang nakita daw nila na yung isang dump truck, nasagad daw niya yung poste. Opo. Tapos pinabayaan lang daw, sabi. Tapos, yun nga, nangyari pa yung aso na dapat, doon pa lang sa aso, parang na-alarma na ba sila. Kasi may mga laborer doon, ma'am. Uban ni Clans Gabutin. Ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak.